Push. Go. In. Push. Right. In. Push. John Rodriguez. Karon mga igsoon, aniya na kita sa ikaduhang istasyon ug atong pagasaksihan ang pag-abot sa Kristyanismo dinhi mismo sa atong yutang natawhan, ang lokal nga simbahan sa Ozamis. Ang atong halangdong arsobispo mohimo sa pag-ampo ug isunod ang pasundayag maitungod sa pag-abot sa pagtuo dinhi sa atong lokal nga simbahan sa Ozamis. Pamalandong kita, labi na gayon sa atong nakita dito sa unang istasyon. Atong pamalandungan ang listo sa pagtuo nga gitisok sa una nga mga pare nga miabot dito sa Limasawa, dito sa Sugbo, ug unsa may epekto niini dinhi sa atong kinabuhi. Manghilom sa makadiyot ug atong pangutan-on ang atong kaugalingon unsa man ang akong nahimo sa liso sa pagtuo nga gitisok sa una nga mga misyonero. Mag-ampo kita. Makagagahom o buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy nagiya sa unang misyonero aron moabot dinhi sa Ozamis, nga dakong pagsalig nagtawag ug nag-awhag sa katawhan nga mosunod kanimo suma sa imong kabubuton. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo aron kami mamahimo usab nga tiunay nga mga misyonero sa usag-usa. Din ang pundasyon mao ang gugma ug kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa paglipang sa pagtuong Kristyanismo sa atong naso, kini miabot sa yuta sa Misamis, pinaagi sa mag-unang misyonero nga si Padre Jose Ducos, nga mao'y nag-ugba sa katolikong pagtuo kang Hesukristo ug nagpili sa mga misamisnon kang Kristo ug ang pag-abot sa mga misyonero sa atong yuta. Ang ikaduhang istasyon. Mga igsoon, niadtong ika-18 na siklo, usa ka mapananggaon o masinabtanon nga misyonaryo sa Jesuita, si Padre Jose Ducos, miabot sa Misamis aron magdala sa mga pulong sa Ginoo. Gibuhat niya ang Fuerte de la Concepción y del Triunfo o gipahimutang ang miraculous image
sa Nuestra Señora de la Inmaculada Concepcion y del Triunfo de la Cruz de Migpangi, nga karon na ilhan nga berhen sa kuta. Kini gisugod ang bitni sa pagtuo sa mga misanisnon. Ang kalibutan na puno sa kahayag sa Dios, pinaagi sa gugma o dedikasyon sa misyonaryo. Pagkahuman sa mga Hiswita, ang Agustinian Recollects, mipadayon sa pag-amuma sa bini sa pagtuo nga gitukod ni Padre Tucos. Gidala nila ang kahibalo, pag-ampo o pagtudlo sa mga katawhan aron mabaligon ang ilang pagtuo. Pag-abot sa Columban Missionaries, usa ka bag-ong kusog sa misyon ang miabot. Pinaagi sa ilang evangelical zeal ug panalangin ni Papa Pio. Opisyal nga natukod ang Territorial Prelature of Ozamis. Panahuna, si Obispo Patrick Henry Cronin mao ang unang nagdumala sa prelatura. Sa 1971, ang prelatura nahimong diocese ug si Obispo Jesus Varela nahimong unang obispo sa Ozamis. Ug sa 1981, si Obispo Jesus Dosado misunod. Ug pag 1983, ang diocese nahimong Metropolitan Archdiocese ug si Obispo Dosado nahimong unang arsobispo. Karon si Arsobispo Martin S. Humuan nga gitudlo isip unang magbalantay sa Archdiocese sa Ozamis di atong Oktubre 4, 2016. Nagpadayon sa paggiya ug pag-amuma sa magtutuo sa Ozamis. Mga igsoon, gikan sa mga Hisweta hangtod sa Agustinian Recollects ug sa Columban Missionaries hangtod sa atong mga kaigsuunan nga diocesan priests, mga religious brothers and sisters missionaries. Ang simbahan sa Ozamis nagpadayon sa pagtubo. Ang bini sa pagtuo nga gisugdan ni Padre Jose Tucos karon nagbunga sa kusog, gugma ug paglaom sa tanang katawhan. Mao kini ang sugilanon sa pagkaanaa o pagtubo sa simbahan sa Ozamis, usa ka pagpaningkamot nga napuno sa gugma sa Dios o pag-amuma sa katawhan. Mabuhi ang simbahan sa Ozamis. Mga igsoon, atong ipadayon ang atong panaw padulong sa Holy Door nga nahimutang sa katedral.